Og natakaroon na ni kauban syempre ang owner ng Alomas Place, sir, si Sir Binjan Maestrado. Benjan Maestrado. Ayan, sir, i-invite sila sir para mag-ali sila. Kung may time sa mainit karon summer, pwede mo bisita sa Alomas Place sa mabugnaw nga lugar, a Little Bagyo ang tawag nato. Yay. So, sir, kaning nganong Aloma tawag ani sir? Aloma combination sa mong apelyido no, akong wife Alumbro, then ako Maestrado. Alo from Alumbro, ma from Maestrado. Then sa passion driven na may meaning ana Alomas, a love of mountain and horses. Unsaon pag alab of mountain and horses? Bitaw, pero sir, abi na ako kuan ang meaning ana sir kanang pag ani nimo dani kay makatawag kasi mama ba alo, ma? Ano ma? Dili di ay sorry. So sir, nag-enjoy kay mi sir. Sana kuan pa ni sir mas daghan pa ang ma-enjoy dani sir. Sa ato mga subscriber sa YouTube man sir. Okay. At least makabalo na sila o makatuod na sila. Thank you. With Benjan, Sir Benjan. Thank you.